Bibiro na dako naman to. Nailakaw na siya. Nag-uulan yung babae no. Ibukuan-kuan dyan siya. Kauban ni sila lagi? Kauban lang. Kauban ni sila nga green o kaning nga pink, nga jersey kang birti, no? Oh, nasa ikuan dyan. Iyang bukay. Oo. Ang ginaog ni nanay dahi hambag. Ay, gipanaog ni nanay. Nagyang gibit-bit. Gibit-bits baye? Oh, wala gibit-bit ni nanay, gipanaog niya wala niya masipitis yang ilok. Mo di ay Oo. nakuha niya. Ay, nakamas o makli mong gutsot sa makloro. Pero ang iyang bayhon ani, ang pamaro ganin niya. Ay, natubang man siya, sir. Oh. Oo. Oo. Nagdada siya og kuan, murag tukalya, tawil ba o, murag isalipod sa kang nanay nga kuha na nakakuha na siya. Ilang ibutang di ano? Oo, iyang gipailagman kay murag di man pitaka ang nakuha. Katumang kuan. Ibalik pa jud siya. Oo, katong kuan ba nang ang nakuha kuan, Ibalik pa jud siya. katong Bible. Mo na yung balikan. Wala na di anay, nanay tagiyan ay. Itabangan si pili-pili, mura po sa tindira oy. Oh, lagi. Pero wala nakabantay na diri ba? Wa, Kauban lagi to sila. akong gibidyuhan kay akong ipablatter ba. Bitaw. Kay ang bayhon na ni siya, ug na ni siya record. Mailhan. Kuan na lakaw na nakadaan na to. Pagdikit ng nanay nga ginaog ni nanay ang bag. Kauban sila sa green gyud. Naka-green kay nanguan pa siya nang. Oh, aron di pa malata ba. Oh, nangwan-kuan pa siya sa kanang nanganak ba. Hmm. Kuan na nanay gibiyaan na, nadaan na to. Ilan. Kaluoy sa kong pasahero.